Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Madam! Madam, bako kang niyanang ito'y nga imong papangita na mo. Amo ginanad na. Mao ba na siya? Ibutang siya diha sa lamisang bato sa akong tagtaran. Oo. Patay kang ituya ka. E mapaklay gid karon. Uy, nahadlo ka nga mamatay itoy. Ayaw kong paghuta. Iluwa na ang perlas nga gamhanan. Iluwa! Unsa man, gusto kang itambog niya ng nagbukal nga kawa? Uy, madam. Naagid ka sa ito'y ang perlas. Murag man uwa ko kakita. Ay, kinalang imo ng ihaw ng itoy. Kay basig, natunan niyang pilas. Husto ka. Kinahanglang makuha ko gikan sa imong tiyan ang perlas. Gunitin ninyo ang itoy. Kay disdisan ko ang iyang tiyan. Ay, hala, kanugon ini itoya. Dito pa ni sa amo, nahalin na nigdako. Ayaw pagsigi og tabi. Kay sugdan ko na ang paghiwa sa iyang tiyan. Gunitin na siyag maayo. Dili ka gusto nga disdisan sa tiyan? Aw, kung mauna, iluwa ang perlas! Iluwa! Wala, gusto. Nalagput ang pirlas. Lo, giugom gay sa ito'y ang perlas. Ni alag yun sa akong mga kamot ang perlas! Lo, Bihayag maayo ang perlas sa yuta. mauna ang gahom ni Nikay. Oh. Uy, lo. Kung sa ito'y. Nakadagan ang ito'y. Nga nawa man imo gunitog maayo. Madam, bako kang. Ay, amon sa tunggok doon ang itoy karon. Ayaw na! Ha? Ni ana nga akong gipangita. Ni ana ang perlas. Dali, perlas. Oh. Uy. Dili! Oh. Uy, ala. Milukso ang perlas. Dili man mapagunit ni mo ang pirlas, madam. Oh, ala. Tabangi ko ninyong dakop sa perlas! Dali! Ay, oh, ako na! Oh, yeah. Ay. Dili gyud siya magpakupot. May kabuot ang pirlas. Dali, perlas! Ay. Ala! Ayaw kong pasok, perlas! Dali! Uy, hala! Madam Bakukang! Si Madam Bakukang, namumu! Hal, ano? Oh, uy. Hala, ang perlas, nag-untol-untol, palayo na to ang perlas, oh. Di ka siya magpadakop, palayo siya. Uy, hala! Ko sa pingo sa ibabaw, madam! Gugdan ninyo! Bukto na sa... Dali! Sundan ninyo kung asa paingon ang perlas! Dali. Aray. Nga munok-munok mga. Ayaw nila pagreklamo di hato. Huwag pa na baka maayo. Tingnan sa photo na sila ang pagsige na magkatawa diha. Makalagot. Kuan manari wa mi mumikyas oy. Naguba sa sawahang tangkal nga mo nga nagagawas mi.
Ulit ang pagkatawa. Ikaw sa blula. Kay, putas kayo sa katawa. Soldier sa akong apo, mahal nga hari. Oh. Nagpundo ra magruda mo sa tangkal. Oh. Pero kanang, kuan ba kanang, nakagawas man me. O nakagawas man me, kay may abot man ang sawa. Nga gusto man sa bunta, may lamyon. Dito sa dako tangkal, mau nagoba. Oh. Pero kinahanglan Kana. ay saan nga mamatay ninyo. Ha? Ha? Sabot mo kung kinsa ang unang mamatay ninyo. Matay to. Ikaw lang lula. Ikaw. Ikaw lang to, oy! Ikaw lang ang mamatay kay huwag ako matagbaw sa kalibutan. Gusto pa kong mamarang. Amarang. Ay, Sige! katawa to. Ikaw, Ako? gusto ka pa man na mamarang. Ako, Mahabilin ka. Ano? Yaya lula. Matalong lalaki ang unang mamatay. Unsa? Unsa? Masugot na kikalula ang mamatay ko. Iko may ganitong ako to, oy. Mahal. Ako na lang. Ako na lang patsa kay tiguang naman ko. Tiguang naman siya ko. Wala ko'y panahon pa nga maminyo ko pagbalik. Ako na lang patsa. Ayaw, mahal nga hari. Ako na lang. Total, samag hindi puya ka rin eh. Kapoy si katawa. Aga kong gingon na magsabot ka mo. Ay, ako na lang lagi. Ako lagi! Pag minyo na, totoo na kakamatay. Sugot ni kain ako. Siya akong pangasawon ko. Ay, ako na lang lagi. Magbuot man ka. Ako na lang lagi may patsa, mahal nga. Ako lagi! Ako lagi! Ilong ka mo! Ilong na ko, mahal nga hari. Dali! Oo. Sunod ka na ko. Sundalo! Guniti sila. Nakita man O sigurong sunod duwato. ka mo ka na. Huwag ipaglaom nga mo bangon ang Rayna. Murag badayon na naging siya sa pagkatog hangtod sa hangtod. Oh, may nagpaingon din sa kwarto ni Rayna Santan. Oh, Lola? Toto! Karon, niyan na kita sa magkukong. At sila dire. Atay, uy, nangkaya lang ko daw. Malugti na ang tao ng akong kabukogan. Okay. Pasaylo ako lula. Ay, pasaylo ako ni kain. Nadakpa na ginigbalik na. Saan mo na ito karon eh. Mahal nga hari, badbari lang sila sa ilang mga gapos. Mamatay ang usa nila. Andot. Lalaki ang unang mamatay. Awa na. Matay na gikuhan ni kay. Pero, sa di ba ko mamatay, mangisog kong sulti ni mo nga, I love you. Unsa? Sige, may mo na ko yung pat yun. Ay, sama na. Itoy! Ito yun. Puti! Diin makagikan! Nagpaliyuhan ito'y kaputi! Ayaw! Ayaw na yung patyas puti! Ako ng amigo! Ay, Lolo. Ano to? Diyan na may tubuhaton iniron. Ano, mabuhay ka pa. Ay, kabala ka lula. Ando na, migay, mamatay nga. Leading man. Mamatay ka kita. Totoo! Dili ka mamatay to! Mamatay na siya! Ay, mapamata ang reyna! Makamatara lagi na siya, mahal na hari. Ayaw lang muna pagpatay. Dili ba mo? Nakasulti na ko na may mamatay. Dili na mabakwi kay hari ko. Mahal nga rin. Pukawon din ninyo para makamata. Hilo, Gani ko nung makamata. Mangyo lang ko, mahal nga rin. Kay patyo naman ko. Ano naman kung saman lagi mong ihan. Ugma lang ko patya. Uma, dili ba mo? Ugma lang. Ang mamatay. Ginagod. Nagpaniras puti. Mahal nga hari. Unsa ka man ni mas puti? Iapil og bitay kanang itoy. Ando ta. Unsa? Bitayon sa bang itoy? Unsa may saan ang itoy? Dili ko gusto nga dunay mananap sa akong palasyo. Ang dama ang bitayanan.
Oops. Tuwa na sa ditong lukso ang perlas, oh. Ay, gidagandagan man ta maayo ning pirlasa. Paita ini perlas, oy. Ayaw ka mo paghunong sa paggugod niya ng perlas! Oy, madam, oy, bakukang. Gamahanan magkaka. Gamita na lang gahom ni mo, oy. Mahimo kong gamahanan kung ako siyang magunitan. Unsa? Tuwan sa dito. Tuwa na sa dito. Gugda ninyo ang perlas! Kay misaka na siya sa taas sa palasyo! Dili mahimo nga matud-an siya dito sa hari! Pida, oy. Unsa man sa ni perlasa, oy. Maglukso-lukso man. Ay. Dali, Tuwan na gyud sa pingon sa hagdanan paingon sa ibabaw. dali na yan, di. Google na itong perlas, dali. Wala. Oh, Mitingog na sa ng trupita. Unsa man kay puti pa sa buta na. Mo na. Ano mitingog ba na? Buot ipasabot niya na Ha? nga dunay bitayon nga makasasya o pagkahuman ipakaon sa buaya. Uy, kinsa? Kinsa magkaang bitayon? Mo. Dali ka mo, ang perlas ang unahan ninyo pagdali! Oo. Kung dili mo gusto, nga patugkan ko kamog hubag nga way buthanan! Unsa? May nga hari! Hayro na bitayas tutugang itoy! Maluoy ka! Dili! Nagkasulti na ko. Bitayon yun sila. Toto! Ako kabata-bataw ni mong mamatay to! Lula, pasyaluha ko sa pagsukol mo ha. Dito! Sige! Ibutang na sa bitayanan ang bitayonon. Nikay, I love you. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!